Adunay panultihon nga mas maayo pa nga makawatan kaysa masunugan. Unya dili jud lalim kung ikaw ang hingtungdan sa aksidente nga ilang nahiaguman. Wala na ko'y balay. Sa pagbabangon na mo ani, balik niyo no. Na yung katabang, ano lang dawatong ginamo kay para makatupon ng balay. Apan sa dili pa ko mopadayon sa atong video, doon ako ipaila-ila sa inyo ang atong kapaglaom t-shirt nga sa matag palit ninyo niini, ikaw nakatabang sa mga tao nga atong ginabisitaan. Tungod kay ang ginansya niini, atong gamiton ipalit og bugas o grocery package para itabang sa mga tao nga nagkinahanglan. Muadto ta sa balay nga nasunugan kay nangayo sila og tabang, unya natay used clothing nga atong ihatag. Nya gamay nga grocery package unya na isa ka sako nga bugas para sa ato ang tunulan og tabang. Karong adlaw do na napuntay gibisita kay ang atong handom man gyud sa una ang mamahimong dato aron motabang nining mga tawo nga nagkinahanglan. Apan dili naman di ay kinahanglan pa nga mahimo patang dato adiser pa ta motabang, kundili ang imo di ay willingness ug kadako sa imong kasing-kasing nga mo extend og tabang nining mga tawo nga nagkinahanglan. Pinangga ka sa Ginoo. Ikaw, ako. Tuod kini dayang atong gibisita mao kini ang pamilya nga nasunugan, ang pamilya Robles nga nagpuyo dinhi sa Purok 7, Barangay Santa Fe, Esperanza, Agusan del Sur. Pag-abot pa lang nato dayon sa ilaha, masulubon kaayo nga misaysay si kuya sa atoa. Wala na ko'y balay. Sa pagbabangon na mo ani, balik niyo no. Na yung katabang, ano lang dawatong ginamo kay para makatupon ng balay. Ginoong Diyos nakasa kaitasan sa mga langit, nagaampo kami nangamuyo nining taknaa. Diri ang dapita samtang nagahatag mi og pag-ampo sa ilahang pamilya og paghatag og pinasahi nga awit ngadto sa ilaha aron usab makahupay sa ilahang gibati. Wala mapugni ang pagtulo sa mga luha sa iyahang asawa. Malisod ang tawanan sa pag-alaga. Kay ang mga habit na mga koneksyon. Ikaw bigla patapahirap ang mga luha. Higala kapag laom, ayaw ihinakog ang imong pag-share o pag-follow sa atong mga video kay basin pinaagi niini aduna pay laing tao ang gamiton sa Ginoo ug mo extend og tabang nining mga tao nga nagkinahanglan. Si Jesus nagsulti diha sa Biblia nga makita sa Herbiohanon 13 bersikulo 16 nag-ingon, ug ayaw ninyo paghikalimti ang pagbuhat og maayo ug ang pagkamanggihatagon kay ang maong mga halad igakalipay kini sa Dios. Ang Dios magauban og magapanalangin kanatong tanan.